Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaakan ninyo. Manausab kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron itam-andam sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kanini mga igsuon. Kay nakalapas ako og dako uyamot sa unang-una sa pulong og sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kanini mga igsuon aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak og sulugoon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug datag kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Dihang gipunayan ko sila pagsangpit. Nag-anam hinuon sila palayo kanako. Nagpadayon sila pagsimba kang Baal ug sa pagsunog ug insenso sa ilang Diyos. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya. Apan wala sila masayo nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy ug lig-ong higot sa gugma. Ug dahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon kuman sa pagbiya kanimo, O Israel? Unsaon kuman sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot? Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang Adama? Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama
kang sibuyem. Dili buot ang akong kasing-kasing ni Ana, kay misamot ang akong gugbag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko, dili ko bubon pag-usab ang Israel. Kay ako ang Dios, man og dili tao, ang balaan uban kaninyo, ug dili ako moanha kaninyo diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo, ug maluwas kami. Pakita kami sa imong nawong Ginoo, ug maluwas kami. Kung magbalantay sa Israel, pamati gikan sa imong trono, diha sa kerubin padanha, dasika ang imong kahon. Pakita kami sa imong naong Ginoo, maluwas kami. Sa makausapa o Ginoo sa kagamhanan, dungawa kami gikan sa langit ug tan-awa. At manapag-ayo kining parasal, ug bantay ang gitanom sa imong kamot nga tuod. Ang anak sa tao nga imong gihimong makusgano. Pakita kami sa imong naong Ginoo, Maluwas kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, lakaw kamo og isangyaw ang nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlawong, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayon bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata or bronze. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian.
Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay. Pangita ka mong tao nga muabi-abi kaninyo og pabilin uban kaniya hangtod nga mubiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay ingna ang tagbalay. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung budawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan, kung dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kung ana ay balay o lungsod nga dili budawat kaninyo, o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o Gomora kay sa mga tao niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Propeta Hosea, usa sa mga propeta nga nagpadayag sa dakong gugma kaluoy sa Dios. Niadtong panahona ang Northern Israel, Samaria, wala na sila magmatinumanon sa ilang saad na makanunayon sa Dios. Daghan silang mga Diyos nga gipangsimba. Kay lagi ang Samaria nasakop mas sa makadaghang higayon sa mga foreign na armies, o Assyria, o Babylonia. Magkasagol-sagol na ang ilang dugo. So daghan na silang mga gipang simba nga mga Diyos sa mga laing na nakaliptan nila ang Ginoo. Muning pahinumdom ni Propeta Hosea, mura mag-inahan nga nagpahinumdom sa iyang anak nga nahimong suwail, prodigal. Ako amuma kanimo sa gamay pa kada pas akong sabangan, giamuma na. O ikaw, siya nga, gitawag ko ka mo gikan sa Egypto, gikan sa pag-aulipon sa Egypto, gibuhong ka mo sa daghang mga sa kaayo sa Ginoo, apan mo na niyong Ginoo, nagmaluibon ka mo. Pero sa bisar pa ni anak, wala siya magbatutog kaligot-gut, niya nga, wala. Nagpadayon siya sa pagpahinumdom. Balik ka mo. Come back to me. Come back to me muna siya. So, bisa pa niya na, side mo ta ang history, wala sila maminaw, muna ang nahitabo. Nahitabo ang, dili ang ay mahitabo, na laglag sila, nasakop sila sa mga laing nasod. Kinibaw sa kasilot sa Ginoo. Dili man. Gisilutan ang Israel kung sa ilang pagka maluibon, betrayal nila sa ilang kasabutan. Makaingon taan na, pero Ginoo sa atong pagkahibalo, so sa gipadayag ni Kristo bayan sa Dios, hindi na siya kuhat na ng manimalos o take revenge o kay siya Ginoo sa gugma. No nga nung namay nahitabo, tungod sa ilang sala, di tungod sa silot. Usay atong sa basulo ng Ginoo sa nahitabo sa atong kinabuhi nga ang inunan kita raman, kita anang silot sa atong kabuling o tungod sa atong sala, di gyud ang Dios mo silot kanato.
Ang natabo sa atong kinabuhi, resulta sa atong binuhatan, dili silot sa Ginoo. Ngano mo kung Ginoo, tagkantang mga masunog na Ginoo, pero tanaway mo kaugalingon, ikaw ang naghatag og silot sa imong kaugalingon tungod sa imong mga binuhatan. Dili gyud ang Ginoo ang silot. Kay siya maluluy-on. Ang iyang tingwa nga mo balik kita kaniya aron mahilikay ta sa silot nga mao'y hinungdan sa mao'y resulta sa atong mga sakit. Mo ginangyan ka. Balik ka mo kanako pag hinulsol, pagbago sa inyong kinabuhi. Ano di mo mahiaguman ang angay ninyong mahiguman tungod sa inyong mga binuhatan. Dili tungod sa akong silot. Sa laing bahin ng atong ebanghelyo, pahinumdum ka nato nga dili ta musalig kaayo sa atong kaugalingong katakos, atong capacity. Kay na atong nagyon ng batasan nga mangandam ta. May dili man aga ng dautan ng mangandam, to be prepared to plan for the future, to have foresight ba? Hulyo na ron, pila na ang kabulan sa ulong ta sa kapistahan sa atong patronan. Ang parokya nangandam na, mga komitiba sa pamante. Maayo man na siya. Wala, di ta dili ta makuratan pag-abot sa panahon. Well and good to have foresight, to plan for the future. To prepare for the material things that we need in case bitaw adto na tay na national risk reduction, mabot ang bagyo, andaw na tanaan ang mga equipment para sa rescue operations. Well and good. Pero lahi ang atong preparation kung kita mo tuman sa misyon ni Jesus. Different. Jesus' mission and our mission to preach the good news nga tagaan nato og dakong pagtagad ang inner preparation than the outer preparation, the material preparation that we need. Magpasabot nga dili na ta mangandam ng mga lain outside or external preparation. But ang focus is more on internal preparation. Pagpangandam sa atong gawgalingon sa atong misyon. Ang pagbalaw mo sa atong pagsalig sa Dios nga dili kita pasagdan. Kaya kita nagbuhat lamang sa iyang misyon, dili atong misyon. Usahay subratang huna-huna, mataranta na ta, overthinking, anxious, unsay may tabo. No. Trust in the providence of God and the generosity of the people to whom you are sent. Muna sa misyon sa Ginoo, less material preparation but more on spiritual preparation. Pagsalig, Lord, imo ng misyon gati ka na ko. Ikaw nang bahala. I will be ready. I am open. Kaya sa subrata sa ako, sigurista ba? Di ta na ako nihatag na example ko. Doon ay mga igsuon na mo mga kaparian na kung mubali sa parokya, nagplano na sa himuon sa parokya. Mga yung pabaon, murag sa imo insist na nga sila pabaon sa ilang pagbalhin. Doon ay tawag na ng biniyaan, whatever. Mura pag duda sila, dili sila at imanon dito sa parokya ilang na. Magdalag mga personnel, ay pagsalig sa mga personal secretary, driver, paglaing ko, pag mga usupa nila. Ano po ba'y pagsalig sa parokya nga ilang? Balhinan. Trust in lang.
providence of God, and in the generosity of the people to whom we will be assigned. Openness. So, di magdalagdag ang mga butang na may muna nung pabugat. Sa very, very common sight nga ang sa kapari nga mobile sa parokya, dagang kayong mga dalang butang. Hila ka bagahi, tanan-tanan dalong. Ano naman? Hindi makabiya. Sa ka-example, nakumusutik ng pinsa. Ibalhin siya sa lang parokya. Gidalatanan ang gamit sa kumbento. Kutsara, tinidor, plato, pati siguro kurinola, gidala. O niya, ang nipuli niya, wala na yung magamit, wala'y kaldero. Pastilan yung tao. Mura pag wala'y kaldero dito sa parokya ngayang balhinan. Di na suko yung tao itong puli niya. Nga naman yung tao niya, gilimas man ang kumbento. Para ba kurang sigurista ta? Wala tayo pagsalig sa mga tao nga atong servisyo man. Hinumdaman yun is, it's not our mission, it is the mission of the Lord. Siya ang bahala. Siya ang mag-atiman sa atong panginahanglan sa mga tao ngayong ipadala. Hindi kita mag-over preparation, no? Pag-una-una na in advance, trust in God's providence and in the generosity of the people to whom you will serve. Manindog kita. Matag-usa ka nato gipili diha ni Kristo alang sa tinagong katuyuan. Ang atong maampuong mga pangamuyo makadangat sa atubangan sa Dios nga nakaila og nag-amuma kanato. Pag-ampo kita sa pag-ingon manggihatagong Dios dungga kami. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang simbahan padayong mutawag ug magpadala og dugang pang mga misyonero aron magsangyaw sa kaluwasan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang katawhan nga naglibog o nagkulang sa pagtahod sa ilang kaugalingon makakaton sa laraw sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nukleyar, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila. O nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Obispo og Father Josh Sibaling, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina, maghiusa uban kang Kristo
dito sa tunhay kahimayaan sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Maghatagong Dios, dungga kami. Amahan sa among Ginoong Kristo, gisagop mo kami isip imong mga anak. Tabangi kami sa pag-ila ug pagpasalamat sa imong daghang mga panalangin. Samtang naghalad kami niining mga pag-ampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit na bungahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi. Haliling bayan, ning imong mga binuhan, bayan sa kasaypanan, dawat imuha ng among kaluwasan, dawat imuha ng among kaluwasan. Sa kang Kristo mga buhat o kinabuhi, gagihimo niyang alat, nalanganimo, mahimo sa among buhat, ug ang among kinabuhi, tingulang niyo kay tubig, isagol sa biro, tingulang niyo kay tubig, isagol sa biro. Mga igsuon pag-ampo, kamo aron nagako ang inyong sakripisyo. Dawato nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan. Maglimpi unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matao. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawan. Pinagi kaniya, imo kaming giuli nga nasa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong tinubos magdaig kanimo. Ug nga ang imong mga santos magpasinungog kanimo, sinuusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Pulong lang langit at sa iyong himay, Hosana, Hosana sa kahit
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya upan mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon may kuha sa sakalis. Bipasalamat kanimo pag-usap, nihatag niini nga itong siyang mga tinun-an og lingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kaliputan, walang tubos ka namo, ilaagi sa imong upang kawan luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod gayem mo kami giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kami tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong mga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Bagampo kita sa mahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala,
Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man hinaringan ang kahugan ni Maya. Hangtod sa kahangturan, Ginoong si Kristo nagawon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kita ta ang pag-inig sa unay. Pero sa Diyos nga nawawagan sa sala sa kalibutan, kaluoy Hinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindong. Magampo kita
Ginoo, dili unta kami muhunong pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi. Nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ato nang naihala ng santos kami sa lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.